Hello mga kalablab! So mo to na ko ikaw yung tuo na kaubing dawat kay Jesus kaya taga nagakatungod sa Dios nga mahimong anak niya. So kung anak na kaniya, sa Bible na ang atong pagtuog pagsalig ato jud ibutang diha lamang no sa iyaha. No dili nato ibutang sa tawo. No so muna nga fix jud atong eyes diha lang sa iyaha. No kay kung ato man jud ibutang ang ato bitong like full confidence or atong full nga pagsalig di anang sa tawo ang kanang nga tawo mapakyas ra biya kita nga tawo mapakyas ra ta so ayaw ninyo ibutang ang ato bitong focus sa usa ka tawo no kay maabot jud ang time nga kanang imong tawo nga gi-idol or kanang imong tawo nga giganahan ma-discourage ka ana niya so muna nga kita fix jud atong eyes diha lamang kay Jesus no kay siya perfect siya dili mo biya siya dili mo pakyas sa iyang mga saad so kita mapakyas ta ka nga tawo man ta bitaw so muna ano nga ako guilty sad ko ani sa una no nga like nay mga times na instead of si God ang akong saligan like kunyari nay mga problems like financial problems or unsa man mga problems ang ako kasing ginabuhat dayon is ang nasa kong utok dayon is like adto dayon ko sa usa ka tawo murang dayon ko diretso bay nana so dili man na maayo dili man na kanang di man na daw tanong nga manghuram ka so kana man mga time nga mawad ana jud ta inana or kanang makulangan ta inana so di man na daotan but ang lain lang ana nga part is mas ning salig ka sa usa ka tawo no so ako guilty jud ko ana nga sa una nga panahon like kung naman ko yung mga financial crisis ang akong buhaton dayon is mudagan dayon ko mudangop dayon ko sa usa ka tawo nga pwede ba ko mura minana no which is wrong no dapat ang atong unahon nga dangopon or ang atong unahon nga tawgon ang Ginoo jud no so karon ako na realize muna no as sa sige na kog kabati sa pulong sa Ginoo no sa sige na kog basa sa pulong sa Ginoo karon ako na realize nga nagbutang dai ko sa kong pagsalig sa usa ka tawo which is dili maayo so dapat ang ato ang pagsalig ug ang pagtuo nato tibuok ato jud ihatag diha lamang no sa Ginoo so atong iampo kung naman tay mga financial crisis like kinahanglan tag kwarta so muno iampo jud na nato nga Lord wa jud koy kwarta bitaw so ako jud sa tinuod lang nakabaw jud ang Ginoo kung unsay naaugwa sa ako bitaw oo so muna no karon nakaingon jud ko nga na Lord ganahan gid ko mo tabang pero unsaon man ni ko amang koy akong ikatabang muna na so akong ginabuhat sa karon nga time nga nakoy na feel na ko ning inani ba nga burden nga ganahan ka mo tabang but wala kay imo nga ikatabang wala kay kunya financial nga ikatabang so muna no akong gibuhat Lord nagpray jud ko nga Lord ganahan gid ko mo tabang tabangi gid ko Lord na ikaw maga-provide ani ana ikaw maga-bless kung bisa mga tawo nga gamiton nga mo provide ani nana so mo no ato muna naging successful jud ano pag pray na ako grabe jud ang working sa Ginoo like on the spot pila ka like pag pray mga ugma dayon na dayon ang answer so inana no so nya nindot pod og kana bitong mag-pray ka nga kana bitong nakatry jud ko ana kanang prayer nga secret bitaw so nindot jud kaayo kay pagkuan jud nimo kay like kana bang wala kay gisultian inana like between you and God lang jud ang kana nga prayer nya pag ma-accept na nimo wow ma-amaze jud ka ba pero nindot masad nang congregation sa nimo paampuan na mo okay man sad na siya pero nindot pud i-try kung nakay kanang prayer bitaw nga you and God alone lang nakabaw nindot jud kaayo so mo to no mga kalablab ibutang nato atong pagsalig ug pagtuo diha lamang kay Jesus no kay kanang mga tawo nga atong saligan usahay mapakyas jud ta or ma-discourage jud ta moabot jud na ang time kay tawo ra na siya nobody's perfect walay righteous bisan usa itang tanan makasasala so mo na ibutang nato atong pagsalig ug pagtuo diha lamang no kay Jesus Christ nga atong Ginoo love